Nya dunay nigawas karon nga balita nga gihimakak ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang mga pasangil nga adunay reward system atol sa controversial nga kampanya sa iyang administrasyon batok sa illegal nga drogas. Mao kini ang gatubag sa kanhi Presidente sa aligasyon ni retired Police Colonel Royena Garma nga ang mga pulis gigantihan og mukabat sa 1 million pesos kung makapatay og dako nga drug personalities ubos sa Davao template alang sa nasudnon nga gubat batok sa illegal nga drogas. Unya nigawas buto ang impormasyon nga 20,000 pesos ang ganti sa makapatay og mga yamukmok nga mga drug personalities. Depende din sa kuan no, sa gibug-aton. Kung big time ka nga drug pusher, dako-dako puday og bayad. Kung yamukmok ka nga drug pusher, 20,000 kuno mga kabumbo, ano? Ang reward money. Unya na-appeal pod ang panga ni Senador Bato de la Rosa o ni Senador Bungo, mga kabumbo regarding sa isgutanan sa war on drugs. Maayo ni nga mitingog na si kanhi Presidente Rodrigo Duterte aron pod nga makahatag siya og katin-awan sa war on drugs tungod kay gigisa na og maayo ang mga pulis nga nalambigit sa war on drugs og dunay mga vital nga mga information ang gisuka ngadto sa Quadcom hearing. Unya maayo ning imbitaron usab si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa Quadcom hearing aron makadipinsa pod siya sa iyang mga pulis nga nalambigit sa war on drugs nga maoy gipasanginlan nga mga hitman kuno. Hilabi na sa pasangil ni Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido nga ang tinuod kuno nga mga kriminal naara sa sulod sa PNP organization. Nakahinumdum ko sa una sa gisulti ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa tunga-tunga sa iyang kampanya batok sa illegal nga drogas. Nga kung panalitan magkalitsi-litsi na gani ang iyang war on drugs, niingon si Tatay Digong sa una, I will take full responsibility. Og andam kuno siyang magpapriso para sa iyang mga sakop. Og iyang dipinsahan ang iyang mga tao nga misunod sa iyang mando sa war on drugs. Hagbay ramaning gisugdan sa Quadcom ang pagdungog sa war on drugs apan karon pamitingog si Digong. Gani nihilak pa si Ma'am Garma sa Kongreso kay gipressure nagmaayo sa mga kongresista. Gisa na og maayo og pangutana sa mga kongresista. Kinahanglan dipinsahan gyud ni Duterte ang mga pulis nga iyang gisugo sa pakigbatok sa illegal nga drogas. Kay kung dili siya makadepensa, samara nga iyang gilawg sa tirong ang mga pulis nga nalambigit sa war on drugs mga kabombo. Pero unsa may epekto sa war on drugs og nakaobserbar mo? Akong nabantayan minus ang krimen sa panahon ni Duterte. Minus ang lugos patay, tulis patay. Sa una maglakaw ka bisag kadlaw di ka makulbaan. Kay nahipos ang mga drug addict. Apan karon mga kabombo, namalik ang mga drug addict, namalik ang mga drug pusher, namalik ang mga kriminal. Kay di naman parehas kaniadto nga magkinto ang mga kriminal, magkinto ang mga drug pusher. Kay mga matay man gyud. Mao toy epekto sa war on drugs kaniadto nga akong naobserbaran nga morabag safety ang atong palibot gumikan kay nahipos ang mga kriminal. Apan karon namalik ang mga drug pusher, namalik ang mga drug addict, namalik ang mga kriminal, og nakaobserbar mo halos taga-adlaw makadungog mo nga naay babay gilugos gipatay, naay gitulis gipatay. Mao na nga murabag kadani ang ni balik og siaw ang mga kriminal karong mga panahon na. Unsa may ugat hinungdan o nganong ni balik og siaw ang mga kriminal gumikan kay tungod sa shabu. Kasagaran aning mga kriminal, adik mga kabombo, nanulis kay naangol sa suyop, nipatay kay nag-tripping, gumikan sa suyop, nang lugos, gumikan kay nagtama sa suyop, nang lungkab, nangawat, nang labni,
kay wa nay ikapaluap kay way kwarta. Way ikapaluap og palit og shabu, mao na nga nanglabni, nangawat, nanulis, mga kabombo. Mao man ni sagad nga rason ug nganong ang tao makahimo sa mga butang nga di unta angay buhaton gumikan sa pagka-addict, mga kabombo. Matod pa ni Duterte, o gusto ka nga makabaw sa imong kontra, ha? O doon na gani adik usa sa mga membro sa ilang pamilya, kana makabawas na ka. Kana gumikan kay kung doon na gani adik nga membros pamilya, guba gyud ang pamilya anak, mga kabombo, kano man magsige nagpangawat, magsig pamrinda og butang, ha? Distorted ang utok mong anak, mga kabombo, og dunay usa ka membro nga adik, maguba gyud ang pamilya anak, mga kabombo. Grabe kayo og kini ang epekto aga shabu, no? So mao na nga sa panahon ni Duterte, ma-feel na to ang safety, mga kabombo, apan karon daw sa makuyawan ka, magpanglingi na ka mong lakaw, kaya ako na obserbaran, kining mga labnis sa mga cellphone, labnis mga pitaka, labnis sa mga bag, ni siaw nigbalik hasta kining tulis-tulis. Apan ang mga biktima dili lang magpablatter sa police station, kay mao mangyapon, di mangyapon madakpan. So mga biktima igo ra mag-shout out diya sa Facebook, magkuha og simpatiya diya sa Facebook, mga kabombo. Mapablatter sila, mao gyapon di man madakpan. So ilang buhaton para awareness, magpost sa Facebook nga sila, gitulis sila anang dapita, gilabnihan sila anang dapita, kutob ra sila sa shout out sa Facebook, mga kabombo. Uban mga biktima sa tulis, biktima sa pagpanguot, biktima sa pagpanglasla sa shoulder bag, mag-post sa Facebook, oy shout out ko sa rikuha sa ko ang pitaka, i-post sa Facebook, oy shout out ko sa nagtulis na ko ganina, i-post sa Facebook, mga kabombo. Balikon ako, matod pa ni Presidente Rodrigo Duterte, doon na gani usa ka membro sa inyong pamilya nga drug addict, guba yun na inyong pamilya. Kay kanang tawana, ma-addict na, magsinig pangawat o kwarta sa inyo, unayon mo. Itinda na inyong butang, kutos makitaan, ibaligya para palit og shabu. So mao ni ang epekto shabu, mga kabombo. Although wa man nga na limpyo gyud ang illegal drugs sa nasod sa Pilipinas panahon ni Duterte, aba ato nakita nga daw sa kanang dunay kausaban gyud kinapiangan kaniadto ang mga drug syndicate, mga kabombo. Apan karon namalik tapod o pamaligya ni mga nalambigit sa illegal nga drogas. Kay dili man parehas ang approach ni Presidente Bongbong Marcos, dili pareha yang approach sa approach ni Duterte sa war on drugs. Kabantay mo, why patay ron o dunay mga buy-bust operation, why patay, mga kabombo. Pero sa una ang mga gipasanginlan nga drug protector, gipasanginlan nga involved sa illegal nga drogas, gipasanginlan nga nagduwa og sabu, nangamatay gyud, mga kabombo. Dili sa pag-ingon nga nilaban kong Duterte, ay dili man ko Duterte, di pud ko Marcos. Narcos to nga media man ta. So ato lang i-discuss issue for issue lang ta, mga kabombo. Ang comparison ba sa panahon ni Duterte o sa panahon ni Bongbong Marcos. Although sa panahon ni Bongbong Marcos na dinakpan na gyapon, daghan ang mga madakpan sa illegal nga drugas, apan ang mga suspect nga madakpan sa illegal nga drugas, after pila ka buwan makagawas lang gyapon kay mo-avail sa plea bargaining agreement. Inigawas, mga kabombo, mamaligya lang gyapon gumikan kay wa may laing panginabuhi. So unsa may sulba day aning shabu sa Pilipinas para ang mga tao nga pobre dili maahat pagpamaligya og shabu. Survival man na ang gibuhat sa uban. Gumikan sa kalisod mo na nga way lain mahuna-hunaan, mamaligya lang shabu. Kay mga plag trabaho di man madawat, may pamaligya. Kay kung madakpan, okay ra, kay sul sa prisuhan, libre man kaon, libre pa pagpuyo. Kay alis gawas, bayad pa sa balay abang, mangita pa kaga, kwarta para palit og pagkaon, gumikan sa kagutom, mao ni nakatukmod, nakaaghat sa uban nga mga pobre, pamaligya ang nagsabu. So unsa may posibleng kasulbaran siguro, ani ni ang pagwagtang aning sabu sa Pilipinas para wa nay drug pusher. Kay walay musuyop, walay adik kung walay mga drug pusher, mga kabombo. Mas maayo siguro tagaan tong trabaho ding mga pobre.
tagaag trabaho para di na gyud mapugos nga mamaligya og shabu, tagaag panginabuhi siguro mga kabombo. Maayo man sad ni kang Bongbong Marcos no nga walay patay sa war on drugs kay we are a Catholic country. Unya kita mga Kristiyanos, kita mga Katoliko na bras 10 commandments nga ayaw pagpatay, thou shall not kill. So lahi ang approach ni Bongbong Marcos mga kabombo, siging dakop, natay mga sakleyo matag simana mga kabombo, subsob ang dinakpanay sa mga sakop sa kapulisan, pero mao gina og inikagawas gyapon sa mga drug pusher, mamaligya lang gyapon mga kabombo. Why katapusan nga kalakaran sa illegal nga drugas mga kabombo? Alas 8:46 ato sa gapalot sa pila ka mga importante nga mensahe sa gyapon standby. Daghan